Upat ka mga bagong PNP patrol vehicles nga padulong sa Zamboanga City aron unta itunol na sa Police Regional Office 9 ang nagkarambola sa National Highway sa Balingwan, Misamis Oriental. Ani ang dugang detalye. Nangaguba ang unahan og likod nga bahin niining upat ka mga marked PNP patrol vehicle human kini magkarambola sa National Highway sa Barangay Baok-Baok, Balingwan, Misamis Oriental alas 8 sa buntag adlawng Miyerkules. Ang maong mga sakyanan bagong palit sa Philippine National Police ug nakatakdang itunol na unta sa PNP Regional Office 9 sa Zamboanga City. Matud sa PNP Region 9, ang maong mga patrol car ang gibiyahe sa mga personay sa mismong kompanya sa sakyanan. Gikan pa kini sa Marilao, Bulacan, nag-convoy ang 7 ka bagong sakyanan padulong sa Zamboanga City. Apan, pag-abot sa lugar nga nahitabuan, kalit kunong ni preno ang unang sakyanan ug sunod-sunod na nga ni bangga ang laing 3 ka sakyanan sa maong convoy. Bigla daw na promeno itong unang sasakyan natin sa harap, and then yun nakaroon ng domino effects with other vehicles. As a result of that accident, meron po tayong 4 na patrol cars ang medyo natamo ng pinsala. 1 is minor, and then the 3 are considered naman medyo may mga damages. Hinuon matod sa kapulisan, luwas ra ang upat ka mga driver sa maong sakyanan. Samtang ang mga sakyanan anaapa sa kustodiya sa Balingwan Municipal Station sa Misamis Oriental. May pasalig sab kuno ang maong kompanya sa sakyanan nga abagahon ang pag-repair o replacement ini. Matud sa PNP, nga ang maong sakyanan nalakip sa 31 ka mga patrol vehicle nga ipang-apod-apod sa PNP Regional Offices sa reyon ubos sa Capability Enhancement Program. Itong 31 for delivery patrol vehicle will form part dito sa 95% mobility asset capability of Police Regional Office 9. So this is a move asset that will help our entire Police Regional Office 9 in performing our functions. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Efren Mamak. Para sa One Mindanao.